Daghan kay bird, daghan ang bird yours. Paghilo mo ba, dili ta mo ganihan hindri para magsagit-sagit. Daghan kay mga langgam di madisturbo oh. Daghan klaseng-klaseng langgam dire. Ay mo pagkiat, murag himo ni yung kalasangan ni dire nga. Gusto na kay kumutan na sa kambal ni ulid na murag daw kalimukon. Wala na igil. Hilom lagi ba? Hilom. Tanaw lang dili magtulo-tulo di magsigit-sagit. Tulo day, makabuhi din ang Hinaya, magsaba, mi. ang magsaba-saba bagsak na kuha. Tara, tara. Unsa Sir, man basig sa mata? madakpan si Kwan, sir. Si Linda Walker, malag alipanti. Sige na, sige na, tara, tara, tara na, tara na. Unsa, manguli ta o mo Ay, sir, sir, kalimukon, sir. mga hilasa oy. Hala, kuyawa ni oy. Himungaan bay. Napay puntik-puntik ang lawas oh. Kuas yang kulungan ay ngani di himungaan no. Ikulong sa dakong kulungan. Dagko siguro nig itlog ni himungaan na ba oh. Dako pa jud kay mata. Pitong pikas ni. Hala, kanindot sa bird oy, white ang color. Hala, hala nag-tricks-tricks, bakit nagtuyok-tuyok? Hala, ninduta ani ni oy. Unsay name nimo? Ah, kokok. Ala! Ala, nakuha sa tabili, oy! Yelo, yelo pag yun! Ala, kadako sa tabili! Ala, kuya, walang gama, oy! Murag nakagusto kay Linda Walker, bay! Atuo, na ako dito, bay! Uy, gigwapahan ka na ako. Kasi tanang sa ko, gwapa ko, dili. Ingon nila, tambok daw ko, dili gani no. Hala, nagtuyok-tuyok siya. Hala, gigwapahan ni siya sa kuha ba? Uy, gwapo, kay ka nga lang gamdo, kay white imong color niya. Na kay mga tricks. Ha, dili? Pagtarong da, dunggabon ta ka diaron. Kandi ka mo to, nga gwapa ko, og payat ko. Sipat-sipat man ka. Suko ka? Last na ka ha? Ala, Linda Walker, ganahan lagi ang langgam si Mua, oh! Gani no. Asa, oink! Oink daw! Ang mo, oh, hi! Gwap! Pagdara, dara, pagdara, dara, ilagtanon man kay Asa nga, oink! Uy. Tambok siya, no? Dili good no? Hi! Oy, awa di siya mo tingog dog. Dilaan ka da, tagam nimo. Ay pag mo Ay, atol. dapat speakers. Ay, hi! Tanawa. Diri lang, may. Bali ni speakers. Ay, sigsurod sa Bye-bye. kuha. Ala, ang kanding gibuhian. Ala, isog gid oh. Isog buko ni mo. Ding. Tulog lang ding. Kuha ni oy. Lila Walker, may kanding oh gibuhian. Oh, unsay kanding? Kana kanding kanang kuan ba goat? Goat dog manggudguro na. Goat na wala lay sungay. Tanawa wala daw. Ayaw, mabasig mo paakan ta. Dog manggud na ba? Dog dili kanding na. Tanawa kay mangita ta kay ala kura. Hala na anak po'y bird isa. Dito tayo la kita. Asa naman to mga bata to? Og kabuag sa kabuag sa na mag-adto sa mga langgam oy. Pastilan ning bataan ni. Kinsan may kaistorya na ko dre paita ning wa tay kasabay lagi ba? Sila og to na murag gubo ng mga kulungan ba. Pastilan mo ignorantiha yung mga bata karon pakitag bird yang mga dagko. Wow! Swimming pool ba? Di ang bakat ani. Sa ini ba? Unsa din na? Swimming pool. Oh, ka blue blue ra no. Okay ni ba kay nasa bukid? Uy, naman ni mo diya di ay. Swimming pool oh. Hala, Swimming pool. Nagduta no. Ka blue blue ra. Ka blue blue ang kulong bay. Taoy. Pwede ta maambak diya. Hindi gani no, mligo na ta. Koy. Ligo dayon. Naunsa ni mo basig na entrance na. Wala entrance no, diretso na. Wala magkita Libre. bantay oh. Libre na. Para ba yung nagkabutang ng libre oh? Makabayad ta ani ba? Bantay pod. Sus makabayad. Si Sir ay pabayron og naibayad. Ah, sige, mga ligo ta. Dala na nimo kuan. Wala ba ko kaligo pag adto dito to diri ah. Hoy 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 hoy. Uy, uy. Uy, uy, sir. Pastilan. Asa naman po mo pastilan? Dili na swimming pool ha, dili na swimming pool kanal na. Nang hilig-hilig niyo kaligog sa pa ba? Mao na na inyong ma. Kita diretso. Kita kay mo lalom-lalom ligo rin. Hawa mo na, hawa na. Patamay sir ka na. Di na ni maliguan ri sir. Libre maguro ni sir. Lami kini sir ba kay bugnaw Blue ang tubig sir oh. Dili siguro ni kato liguan oy. Gani. Dili puni siya ang kanal lo kay dako man no. Pastilan, ignorante ra jud kayo mo ba? Tara, uli, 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 uli. Dito, tas, paingon ta sa kinan, manguli na ta. Sus pastilan po ni si sir. Oy, basta mga tiguang-tiguang na ba kay easy jud kay sa tuwa ba. Maligo, maligo. Ligo. Tara, ay, tara. Pastilan ni si sir. Ay. Ano ligo-ligo diya? Be, pagdali mo, pagdali mo, be, pagdali mo. Sige ra mo. Unsa naman po na, Ligo, sir? kanal mo nga. Unsa naman po Kani, ni? oh. Kay mag-quiz ta pag uli na to dito sa eskwelahan. Oo. Mag-study ta pa kung anong quiz na ko ni tanan. Ngani oh. Kini? Oh. Kay alam mo ani? Basilan sir. Hilom. Basilan. Libre na. Ang kuan ani Rufus Hornbilly. Morning, aliwat sa mga kwan sir, manok. Hilom ba? Hilom, paminaw. Inig isang bayad, dahil mo, zero, zero ba yung makuha ha? Paminaw mo mayo. Ang, Saan din na, sir? ang scientific name, ani, Bucyrus hydrocorax. Hydrogen. Kaila ka. Hangin. Ang sa tawag ni sa Bisaya, kalaw. Kalaw Ay, kalaw. Tanawan yung langgam, tanawan. Kalaw, kaw. Tanawan yung langgam. Amang langgam. Tanawan, tanawan. Sir, tabang sir, di ko magawas. Uy, sus, pastilan nga nung naabot man ka diha. Asa mang langgam? Sir, tabangay ko, sir. Ang langgam. Gikaon ako, sir. Gigitusik-tusik man ko. Hala, patay. Kabayan. Ala, bahala ka diha diha na siya oy. Kaon man ang kalaw. Bahala sa siya. Sir, bayad ano? Wala ba may dala kwarta, sir? Oy, bahala ka sir. Mao lagi na kapait ninyo kay Richard mo, bahala ka diha. Sir! Tabang, sir. Pauli, adala ko, sir.